Welcome sa karon nga gabi sa atong live session. Yari naman kita sa subong nga gabi sa sining atong live session kag aton sa gyapon pag-istoryahan kag pag-isgutan bahin lang gihapon sa aton mission, sa atong kinabuhi og paghatod kaninyo og mga maayo nga mga mensahe, mga balita halin sa akon kaugalingon nga mga nahibaluan bahin sa sining atong panahon karon sa atong kalibutan, mga experience, mga paghitabo sa atong kalibutan, aton iniisgutan, mga nagkalain-lain nga mga analisis kag mga pasumbingay ng mga subilanon na dapat natin sundaro sa sining aton live session mga kaigsunan. Pero sa wala pa ako kawanang kantahan ay kining akong kanta nga dugay na kayo ning kanta ako ning testingan kung mahinumduman ko pa baning akong mga kanta. Iyan ni Rosalie Robles. Nahinumdum ka pa ba sa imong gipanumpa? Nyaku imong unungan hangtod sa lubnganan sa akong pagpanduraw dinhi sa imong panaw. Ilang tao ko ikaw hangtod sa imong pagkanaw. Sa adlaw gabi nagpaabot ako sa kamingaw kining kasing-kasing ko. Hinumdum ka pa ba sa imong mga saan na kung may paghandom ka balik intaw akong pinangga. Nahinumdum ka pa ba sa imong gipanumpa ngako imong unungan hangtod sa lubnganan sa akong paghanduraw dinhi sa imong panaw. Gilang tao ko ikaw hangtod sa imong pagkahanaw. Sa adlaw gabi nagpaabot ako tugog sa kamingaw kining kasing-kasing ko. Nahinumdum ka pa ba sa imong gipanaan may paghandom ka balik intaw akong pinangga. Kung may paghandom ka balik intaw
akong pinangga. Thank you. Okay, mga kaigsunan, sa subong nga gabi, padayon kita sa atong live session sa atong karon YouTube channel o kung sa atong Facebook account. Kining akong istorya, kining akong mga hisgutan, kaugalingon ko kining mga kaalam, mga kahibalo sa akong pangidaron karon og 66 anyos nga pangidaron kag 5 na katuig nga nagserbisyo sa gitawag og senior citizens, mga kapatiran. Agri sa akong mga sugilanon, ako pagkaisutan, mga guys, mga amigo, kag mga amiga, kundiin man makalabot ang akong tingog, makalabot sa inyong Facebook account, sa inyong panimalay. Hinaot nga makahatod ako kaninyo og mga maayong balita bahin sa atong panahon karon. Angay natong paggabantayan kag pag-ingatan natin ang ating mga sarili, kasi dili na kita magkumpiyansa sa atong panahon karon, mga kapatiran. Sa subong nga oras atong hisgutan ang bahin sa panghitabo sa atong nasod na Pilipinas. Atong kita ang mga nagakaltabo sa social media o sa laing nasod. Balita diri, balita dito, mga panghitabo, mga dili mapugnan tungod sa mga katawhan karon sa sining aton kalibutan nga nagadaghan, nagadako ang aton populasyon sa sining aton nasod, kalain-laing nasod nining atong kalibutan karon, mga kaigsunan. Kay kun aton hisgutan ang mga balita, halos kasagaran sa aton, labi na kitang mga Pilipino, kung dili kita magpakasabot ng atong panahon karon, dili kita kaantigo, mulantaw sa husto ug dili husto, mahimo na usab nga kitang mga Pilipino magsakripisyo sa gihapon nga hangtod sa atong mga anak, sa atong mga anak nga walay kagawasan tungod sa dili husto nga pagpamalakad sa atong gobyerno, mga kaigsunan. Ining atong gipalinguhaan karon og giampo sa Dios, mga kaigsunan. Alam niyo mga kapatiran, kung hindi tayo mag-ampo, hindi tayo mag-analisis, kung hindi tayo magtuon, hindi natin pag-aralan yung mga pangyayari ngayon, magsakripisyo ang atong mga anak nga walay katibawasan ning aton nasud na Pilipinas. Pero hindi kita magdula og paglaom kay kining tanan mga pagbulutan sa atong makagagahom sa tanan. Pero ipakiglaban naton ang ikamatarong sa tanan. Ipakigbato naton, paningdugan naton ang aton pagka-Pilipino nga kita ipili og Pino. Kay diring aton sitwasyon sa Pilipinas, mag-unay ra tagpatay, mag-unay ra tag-away, anak, batok, ginikanan, batok, ama, paryente,
lulo, apo, magparinti, magunay lamang ug away niining mga panahona. Kay tungod nga wala na kita sa pag-isip nga may balaod ug may Diyos ning kalibutan nga maoy naggahom kanato mga Pilipino. Busa sa atong bantayan, hawanan nato atong mga kasing-kasing kaguna-una, isipin nato kag tan-aw naton ang maayo nga pagdumala sa atong kaugalingon, sa atong panimalay, sa atong silingan. Mag-ampo kita nga magmalambuon ang aton mga kaumahan. Magmalambuon ang atong mga kadagatan sa pagpanagan. Magmalambuon ang atong mga negosyo sa pantrabaho, sa pribado, sa mga kurso o rekursos sa aton mga kaigsuonan, sa atong kabataan, ug makamata sila sa hustong mga pamatakaran sa atong panggobyerno kung unsay husto nga atong himuon nga gani bisan paman sa pagserbisyo na kita giisip public servant, wala unta kita mag-isip sa aton pagserbisyo sa aton mga kaigsuonan. Kung kita ara kita sa aton gitawag o panggobyerno o sa mga departamento nga trabahoan sa atong gobyerno, kay gihuna-huna man naton, giisip-isip man naton nga ang gobyerno maoy nagsweldo sa ato. Kay ano bala ang gobyerno? Ang tao amo ang gobyerno, ang gobyerno amo ang tao. Gani sa aton bilang public servant, mga kaigsunan, labi na kanatong mga misyonaryo ug misyonarya sa PBMA, nagsunod sa balaod sa asosasyon, nagisunod ang balaod sa gobyerno, balaod sa asosasyon, balaod sa gobyerno, balaod sa Dios. Ang atong giisip-isip halos sa matag oras ug adlaw nga tanan, atong giampo, dili lang giampo naton ang atong kaugalingon kag pamilya, kundili giampo naton ang tibuok tao Pilipino, tibuok natin Pilipinas, tibuok kalibutan nga ihilayo kita sa tanan klaseng katalagman ug kalamidad nga karon umaabot wala ta kahibalo niining 2026 kung unsa pa naman ang mga panghitabo ug mga katalagman. Dios lamang ang nakasayod kag nakakaalam sa mga darating na mga sakuna niining kalibutan, mga kaigsunan. Kay walay lain magkuha og kinabuhi niining kalibutan, walay laing magutas sa kinabuhi sa tao ning kalibutan yadtong mga katalagman. Yani duha lang gihapon. Tansilin ko na ang atong kinabuhi, duha lang ang alagyan. Maagi ka sa madulom o either maagi ka sa kahayag. Asa man nimo pangita ang kahayag, sato pa magminatarong kita, magbinutan kita, maging malapit kita sa Diyos. Brad, kanang wala simba-simba, Brad, layo na sa Diyos, na ay pangutana sa ako sa atong mga igsoon. Brad, kanang mga tao nga wala ka simba-simba, layo ka na sila sa Diyos. Kay wala na kuno na silang simba-simba. Ang sabat ko, problema na niya o wala siya magsimba-simba. O kung ugaling man, sala man nga wala magsimba-simba, Diyos lang ang nakahibalo. Kag hindi kita makahusgar sa tao, bisan pila sa katuig way simba-simba, bisag wala siya relihiyon, nga tawag, wala siya pagtuluhan gitawag,
Iyan ang prinsipyo. Kung siya man lang gatuo sa Dios, gaampo sa Dios, gabuhat man ang sagmatarong, bisag way siya simba-simba. Hayaan mo ng tao, kay iyan ang prinsipyo. Kay giingon man dira, ayaw kita maghukom, agud dili kita pagahusgahan. Ha? Ayaw nato mag-practice kita, i-observe naton nga hindi kita magbantay sa aton isikapariyo. Ang atong bantayan, ang atong kaugalingon, kung giunsa nato pagdisiplina atong kaugalingon, kung bala wala kita masayop, kung bala may mga tao bala nga kumpurmi pirmi sa imong istorya, may mga tao bala nga kumpurmi bala sa imong batasan o sisaa imong kaugalingon, kung bala nakauyon sila sa imong pagkatao, kung wala. Pero kung anuman ang atong batasan, anuman ang atong prinsipyo, wala na may labot katong mga tao sa atong kaugalingon. Basta naghimo lang tag minatarong nining kalibutan, wala sila dibir maghilabot kung unsa man ang imong gibuhat. Kung nagbuhat kag dautan, siyempre imo nang tulubagon kung naghimo kag dautan. Labi ka kung misupa ka sa balaod sa Dios o balaod sa gobyerno, kay manubag ka kung nakasupa ka sa balaod sa gobyerno. Pero ang pagpasakripisyo mo sa imong pamilya, gilimdan mo imong pamilya, gibakakan nimo imong asawa, gibakakan nimo imong bana, gibinutigan nimo imong asawa, gibinutigan nimo imong bana, o pati na ang imong bilog pamilya, imong gibutigan kay tungod sa imong mga bisyo. Bisyo diri, bisyo dito, sugal diri, sugal dito, inom diri, inom dito. Ang tanan nga kalipay atong gisudlan, walay gobyerno maghilabot kanato, pero ang pamangkot, gihasol mo ang imong pamilya sa imong gibuhat sa pagkakaron nga masyado nakakrisis. Ginakulang kita sa atong kinahanglanon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ginakulang kita sa atong ibayad sa atong kuryente. Ginakulang kita sa atong ibayad sa tubig sa adlaw-adlaw nga tanan. Mugasto ka og kinakanubo 150 pesos, dili pa makapaigo sa sulod sa imo balay. Ang 150 para lang na sa imong kaugalingon, ba ang 150 na konsumo kada adlaw mga kaibigan. Nganong giistorya man nato ni diri? Kay usa kini kapag minimize, kapag lantaw naton, kay ining atong gihimo pag istorya diri. Paghatod kaninyo sa ako mga amigo kag mga amiga, kung ugaling mamati man kamo, ug nagtanaw man sa sining akong istorya, kamo na ang magbulubanta kung bala ang akong istorya maayo kung dili. Sa gisiling ko na, nag-edad na ako og 66 anyos sa akong katigulangon. Gikan pa sa bata ako, nagmata ako sa akong mga ginikanan, bisyoso ang tanan, bisyo ara, panigarilyo, pag-iinom, pagpanugal, tanan, mga bisyo ara sa ila. Ang akon lamang tinapusan sa akong pag-eskwela, ahaw lamang grade 4 ang akon tinunan mga kaigsunan. Ang akong inabutan sa akong pag-eskwela, nangdiyan lang ako sa ikapat nga lintang sa elementary, gitawag og grade 4 mga kaigsunan. Na-experiensya naton, maayo na itong aton mga kaigsunan nga naay mga trabaho. Hayahay sila og nag-opisina sila. Labi na ikaw o nagtrabaho ka sa gobyerno, hayahay kaayo ikaw. Nga naman, tungod kay gisilduhan ikaw sa gobyerno,
Pero huna-hunaon nimo nga ang gobyerno tao ug ang tao mao ang gobyerno. Magpasalamat ka kay nagbaton ka kanunay og sweldo sa imong pagpangopisina sa gobyerno. Busa atong lantawon kung unsa kasakit o kasubo sa aton mga kaigsunan naa sa kaumahan, nag-ugmad sa asinda, nag-ugmad sa kaumahan, ang sweldo pila lang, pinakataas na sweldo sa adlaw-adlaw nga ma-income, nagsulay sa ulan kag init, pinaka-regular nga magdawat nila nga ilang sahod sa kada adlaw, dili munubo og mutaas sa 350 mga kaigsunan. Mao kana nga kung ikaw nagdako ikaw sa gitawag, lumalaki tayo sa kapobrehon igsuon, no? Sa aton pa nakwenta nimo o na-minimize nimo kung unsa ang atong kapobrehon ning kalibutan. Karon ari kita sa atong gobyerno, aton makita wala ta maghilabot kay wala man tay pakialam sa gitawag pang gobyerno, wala man ta kay balo sa ilang trabaho. Sila mga dagko magkaalam nga nagdumala ning atong nasod nga Pilipinas, pero kung imo lang taon, kung dili kita magbantay nga mga Pilipino, mahimo nga kita ang atong mga anak, ang anak sa atong mga anak magsakripisyo sa gitawag mga kaigsuonan, padayon nga hindi insakto nga pagdumala sa atong mga pamahalaan, mga kapatid. Okay, maayong gabi maayong gabi sa akong tag-tanaw. God bless. Shout out sa kay Rady Reyes, no? Rady Manlusa Reyes. Mayong gabi diha dong sa inyo pamilya tanan. Kining akong istorya karon, lumalabay lamang, tagpipila lamang ka mga minuto, pero isa lang siya kapag palipas oras diri sa social media. Kay kun atong gitan-awon kining aton load nga isa ka semana nga load 100 pesos, unsaon nimo ni paggamit. Base kining akong istorya, makahatod pa ko og mga maayong sigilanon sa aton mga kaigsunan diri sa social media. Yan ang atong purpose, mga kapatid. Nga nagpalipas kitag oras diri sa social media, wala man tay laing giapter kay pag-abot sang isa ka bulan kining atong yaw-yaw diri, kining atong istorya live video, irison kini sa aton meta sa Facebook pagka isa ka bulan, mga kaigsunan. Unsa mang akong giapter, unsa may imong giapter diha, wala ka may makuha sa atong istorya. Pining akong istorya ra ni. Sa ngalan nga ako, isa ako kamisyonaryo sa PBMA Incorporated. Kaugalingon kong kaalaman, kaugalingon kong kahibalo, ug nganong nag-PBMA ako. Ang akong pagtuo, kag ako na obserbaran sa PBMA, mga kaayuhan, ako ray nasayod, kay ako ra po'y nag-tuo. Ang akong pagtuo, dili man ako kini mapanghatag akong pagtuo. Kay bisan mag-unsa man kita sa istorya, ang tao dili nato mapatuo. Kung to see is to believe ka. Pero tandaan ta ang gitawag milagro. Huwag natin kalimutan yung tinatawag nga miracle mula pa noong unang panahon, mga miracle. Mula pa sa kapanahunan ni Moises hangtod sa panahunan ni Juan Bautista. Sa katapusan, ang pinakadako nga misyon sa gitawag nga naghatag og milagro
ang atong Ginoong Diyos Jesucristo. Siya ang naghatag ng dakong mission didto sa Middle East. Matapos siya gidakop, gipreso, pagkatapos gipreso, nag-people power ang mga tao, ilansang sa krus, gipapasan sa krus, gilansang sa krus, gibitay sa krus. Unsa man di ang tan-aw mo niya ng mga unang panahon? Mituo ba ang tanan ng mga tao sa panahon sa Ginoo sang una? Mituo na lang kita kay maukini ang kaagi, maukini ang milagro, maukini ang mga binuhatan. Kita, sunod-sunod punta sa istorya. Pero istorya lang. Nakadokument sa balaan o by biblical ang mga sugilanon. Pero, sa tuod-tuod, mutuo ka magkag-indi, ang nahisulat sa balaan kasulatan, 10% lamang, ang 90 wala masulat. Kay ang hurumaton sa 100% na kasulatan sa balaan kasulatan, ang 90 wala masulat, ang 10% lamang ang nasulat. Pangitao naton kundiin man kay kining bag-ong panahon naton karon diri sa atong nasud nga Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao, kung imo maistudyohan mga igsoon kung unsang atong panahon karon, malipayon ka magtan-aw, malipayon ka mag-analisis nga kinahanglan ubanan nato ang maayo nga pagdumala. Mukuyong kita kag kaantigo kitang musabot sa panahon nga mahigpit ang panahon. Krisis diri, krisis didto. Unsao man sang atong presidente karon nga halos ang tanan hap-an niya sa dakong problema sa atong nasod nga Pilipinas, naapay mga sululbaron mga problema sa atong mga kadinalagkuan sa atong pamahalaan para masulbar ang atong mga problema ning atong nasod nga Pilipinas. Magluwas nga nagproblema ang atong presidente sa kinahanglanon ekonomiya sa atong nasod. Nagproblema pa sa mga tao nga dili gusto nga ipairal ang matarong ning atong nasod nga Pilipinas, kay ang ilang prinsipyo mauyugod ipairal nga para lamang kanila ang ilang prinsipyo. Mga igsuon ko, mao kini ang akong istorya. Ultimo, kita ordinaryong Pilipino, pero may labot kita kay kita gapanimata ang atong mga bata, ang atong mga anak, mahimo nga amo ang magsagang sa dakong kalisdanan unya kun padayon ang aton pagtulog-tulog, padayon ang pindi naton paghuna-una sang maayo, sang husto nga balaod nga gidala sa atong gobyerno, mga kaigsoon. Daghang salamat, Rade Reyes, sa imong pagpamati o sa inyo pa, kundiin pa nakalabot ang akong tingog. Kining akong istorya, sa giingon ko na, ari sa aton ang atong pag-ampo, pagpangaliya, nga ihilayo kag tadlungon ang atong gobyerno, kay ari kita karon panahon sa pagpanglimpyo kag pagpanakot sa Ginoo sa mga tawo nakasayop nining atong kalimutan, labi na ning atong nasod nga Pilipinas sa mga dili husto. Wala matulog ang Dios, mga kaigsunan. Gani mao kini karon nga bantayan nato ang mahimong mga panghitabo ning aton tuig 2026. Magpangamuyo kita para sa atong pagalingon sa atong pamilya. Ipahilayo kita sa tanang katalagman, labi na sa umaabot nga mga balatian nga wala kita kahibalo kung bala maayo sa doktor og dili. Kay ang sakit nga naghalin sa hangin, mga sakit nga naghalin sa mga kasapatan, mga sakit naghalin sa mga katubian, mga sakit nga naghalin sa kadutaan, mga kakahuyan, mga igsuon, kana nga mga sakit, spiritual sickness, kay bisag unsaon ka nagtambal sa doktor, di gina sila kahibalo unsay mga tambal, kay katulad na sang coronavirus COVID-19, mga kaigsunan. Mao kini ang akong ipahinumdum nga unta didto lang
sa laing nasod kadtong mga tawo nga angayan hatagan og parusa sa Ginoo. Mga kaigsunan, daghang salamat sa inyong pagpamati. Maayong gabi sa liwat.